Hi guys, good morning guys. Magluto sa atong munting kusina guys. Magluto ta o pamahaw. Mag-isa tag kuan guys. Mag-isa tag pitsay na nang ipanghiwa. Hindi dito sa gawas na exercise. Painit. So pasyente mga kura sa diri guys. Hi guys, madang buntag ninyong tanan guys. Ngayon ko dito gawas na pasingat. May naman sa kagkuhan niya ko. Anong luto? Mag-isa ko pitsay. Paborito yun dyan ng pitsay. Hi guys, kamusta namang tanan guys? Parisan ni kuan. Adobong manok. Dati ka. Manok na ni mong sagol. Parisan paghihapon ni mong manok. Ano ka dyan mo? Lupad ka dyan ka. Huwag manok. Una ako pang sahog. Tulog ko sa likod, malargan ako. Headset bro. Kaya hindi ka na. Sa kamara ka? Tanaw mo ka, naka-insert ka, naka-insert ko. Kabaw kung din ko gikan. Naka-insert kaya labot na naka-insert ka. Kuhan ba ka di ako labot. Kamuk mo na pa rin ng itong tiyan. Insert ko ha. Ay ko dito mo ha. Ang dinong nga guys, na nakapalaman din ko ano. Kapalaman na. Oh guys, ang among dinong nga. Unsa gibutan niya, nawa. Okay sa? Bingo! Okay. Awa, luto na na. Mapa. Pero okay lang hapko. Oh, muna sikreto. Muna sikreto niya. Si Boy Okra. Nalamira daw ng ukra. Kanang ukra, good for the heart ng ukra. Kaon mo ukra, hindi mo makasakit sa kasing-kasing. Pero may naginitos kuhan guys, likod. Hindi mo palit kuhan. Gas kay pagtun sa kuno niya tong kuhan kahoy para mabas-bawasan na kananay tambak sa daris likod ba. Dara sir oh. Oh, grabe inita na. Minsan nagadiling panahon, grabe na mga dyan, inita. Nuko. Kung nang gigisag kan guys, manok na. Ano siya guys? Manok ang sahog ang gisa para mulasa ba? Kung nang ibutang pizza guys oh. Nindot magluto sa kahoy guys, kaya murag dali ra kayo sa kalan. Ang kalan mo ko, pila resiga kanyo, kaya dali ra kayo siya mo. Dali kayo bukal, basta dali kayo magluto dire. Pag prito, dali ra kayo, dali kayo maluto isda. Lahi dyan ang kahoy. Nga lang, kanya mong kahoy, mga kuhan rin ni kahurot ani, awa na. Adto na ba sa gasol. Mga ginuba naman ng kustase kato nag-prepare ko sa taas, wala ko gilabay akong gisako ba kay may nalanggot ipang sugnod oh. Napadri napay nakatago na do kasako siguro ng mga putol-putol na kahoy muna akong pambugha guys oh. May nagamit sayang man ipang labay akong gitigom oh, dinahin mo na akong sugnod kailangan magwinais nahin mo sugno di nagamit nagdag gasol naligo na si kuano kordapya nagkasa-kasa na sa iyang CR kalimuta guys buntag pa gani labaw pa yung nag gym na kuano buntag pa nabasa na sa singot ako niya na ko maligo mga hapon-hapon kay init ra ba kay diya sa luto-luto
Mugka gayud pa ako kay na pa yung mga sobra liya oh. Init man kayo. Nga siguro hapon oy. Lain nang adlaw ron kay alas 6 pa na pati yung kainitan na. Oh, ay kalamiya. Ano nga uno ng totoo guys, no? Tatad ako ng unang kay malata. Half cook lang ba? Kasang pabukalog ka usa ko. Inita sa kayo. Hi guys, maraming pamaw guys. Pasalamat ay ko guys sa nagpadalag Gcash na mo guys. Ikasa na nga mo kuan, ikasa na mo washing na katong utang na mo sa do exam. Sa pulipid na. Salamat ka Diyos sa nagpadag Gcash ni Junjun guys para pangbayad sa katong dai diyang inutang nga kanang naay washing ja karon guys pulipid na si Jana nagkuan resibo katong ijahang gibayran gahapon mo ni guys resibo salamat sa nagpadag 1,000 para pangbayad sa washing kay para wa na kuno ibayran si Junjun monthly. Daghang ikasalamat guys sa nagpada di man sa pamention og kinsa. Nagkulang na mo sa washing yang gikasan nang giimpasan kay kausa pa mami nakahulog pinang sobra yang gibayaran niya tanan 1,000. Mura kami ng vitamins dai alimot kay diri sa mua di mo makapanda raw electric pa ay kuan isaba kaya mong kuan Pandara sa dila magsaba Among kaysa ilisig. magantos kas kain. Naghanjad ka yung salamat sa mga taong maadyo kasing-kasingan. Naglantaw sa among kahimtang. Ginunay bahala nimo ma'am sa imong kamaadyo. gihatag na grasya diri namo. Hey guys, salamat na guys sa nagpada nila pa nga pambayad siya washing. Pag-paid na, yun ang lima sa pambayad. Ay mo blima. Mo blima bayad. Siyempre ga una-una sige yan sa nimo ka sa kamangitang No. bayad. Nakuha na siya ni mo. Sakto dito ang girden ako sa Shopee ba? Sakto. Sakto yung milay. Nangibok na siya pa. Nanay na kayo. Sa una naglingkod niya straight body. Straight kiglawas. Karoon lang yan. Tupig yan. Nagtupog na. Sakto ra po na kay sa una mura sa bayo. Hindi ka rapid. Tudo ka na ako kaya ako gudi yung bana mura kag sikon. Kana sa kanyang graduation gi? First week daw, July. First week sa July graduation Dayo nun sa niyo. may buhaton. Paso. Mapasok ginahan. Ay, but lang. Dili guro. Mag-graduation man na, siyempre na. Mubinga pra man Mubinga pra man na. Mubinga pra man. Madawat ra na sila madto ra Madawat ta. ra niya. Madto ra mis lola nimo isod ng tricycle to pwede mo da. Pwede siguro. Di ba sa una graduation kay mapasok Lahi sa- mag- Dili graduation, lahi mang graduation ng Dili mubinga. pa na mo graduation na. Mo graduate na day ko. Grade 10 pa man. Senior high pa man ko. Mubing up ra na sila magpaso-paso ra na. Nadagdagan biyag duha ka tuig di biya sa una nga mo paso na gyud ang Nagkuha na mo pang yearbook gi. Wala pa. Nagpictorial lang pang yearbook na mo na. Karon pa pag gipaspasan ng klase kay katunga karong quarter practice og ingana ba mga event. Patupi ka kanang pinaanag yung nindot ki yearbook pinaana ba kanang kato mag pareha sa umbok na nga kuan diri ba. pamupi na. Gani. Dayo na kay Rebon. Bitaw kong apson ulo kay pasa dito tagaan na tag diploma mo ting madawat bisag usa ka ginto ra. Amo giro po butik. Ganun. Uy ko bitaw. Ay may ko bisa asa ka may ko. Nasaan ka may kag? Siyempre, pasok ka dito, dawat ka diploma. Wala, kuhan, bisan mo lang i-print ng sash, driwa. Hello, biya. Sulti tayo, no, gabi Etong kolora yung kukubi. Kapila nga honor. Dayon, ikapilam ka na honor. Kulor rawa kaysa- limpyo. Ano limpyo eh? Limpyo bito na. Ba, nindot case pamatig, sa kanin mo dito, na nga namin, na honorable mention kay honor Ano kulor? student. I-mention na ba nilang kuhan gidi pa man? Ganang. O siyempre, mo nga ba ya, mentionan gid na dia. Nindot ba sa kanin mo stage, ma-mention ka nga, with honor, mo mong average, na yun mga ba, mo saka ka dito din, nang gi-mention si mo anak musnit, kay pirmi mag-uniform. Musli gi ka kay pero may uniform eh. Dito ka masayop. Unyag moro na yung dawat, di Ikaw mo ra dawaton. Ikaw ra day pirming ga uniform si Jong Chrome. Wala ba yung mga klasit na kayo, t-shirt rong puti. Ikaw Dayon. ra yung kulo. Ako ra, We. ako ra dito. Nay na nato ni Kurbe kay aron nindot na. Rainbow, walo ka color. Kana ra bang mag-sing uniforme kay makadawat og kuan na. Complete uniforme ni ka kuan. Nindot kay regalo sa graduation mo. Unsa man motor? Way ayo ng motor. Ayaw na eh. Di man gyapon ako ni magamit. Ayaw Gusto tan mo. syudad. Di ko ganahan nga na kay motor kay di ko ganahan basta di ko ganahan kay daon ka just disgrasya. Motor. Gusto mo motor mo, laagan ba ko?
Nagi magamit daw nila ba ko sige mo puy balay ka puy ram init kayo. Muna nga jo kay kag na nagregaluhan og mga motor. May kade ko. Nga imo mong ipakita imong kagawa na ijang regalo. Tuyo kayo regalo. Kuya wang regalo. May lami. Minut man gud na. Minut magutanawan kalabasan. Ay lang sab ibash good ka. Opa, mo na yung problema ng mga Pilipino. Hindi pa nga nakita yung resulta, magsasalita na. Anak ng Anjo wadyo ko ganay si mo ang mga color pa. awa. Magbuot. Magpaligalig lamang kag. Ay sige, kay color, kay pili. Wala lang Sige, pa. kay pili. Pa. Okay, magbuot ni siya guys. Magbuot og sa iyang Order ko sa ni. unsa atong ni color. Order ko sa ni na pang Order og sa nina Pang birthday. pang birthday nimo. 16 na ko Yung ba? nila maginani sa kay magkurog atong kamot kay mahiwi man. How many days na lang gi? 16 years old ka na. La. How many days gay? May 31 pa wala. Marag wala. Ambot Si ta. dua kasi Granted mana. man. Ha? Granted. Guruntod ko no lainan. Dili manggod. Ako, hapit ako mo surrender nimo ha. Hapit na. Kamu pa'y alagaan, kamu pa'y maganyan. Gruntod. Kini mong nang gruntod. Gruntod. Napaw ning lagi ni nga puno man lang. Asa may mo gananda ng color? Murag kulduroy ba og kuan awa pa. Pa, nga ni ba pa o? Murag kulduroy. Ikaw, wala Kaya pa. na ordera gift na si mong birthday. Pang birthday ba? Pang birthday Ganawa guys. na ni nag-order makabuta. Hapit na kumaman sa akong kwan. Nipis raman dublihan pa man ni siya. Ay, isa lagi pa ugahon sana. Ay, naku. Magsikan kuting Ako pag may ina. anong kung ano na dating bakla ko eh. Alam ko yung magawin ko. Alig-aligan manggod ka ako ra man unta. Ako ra kay malingaw ko. Kabaw ka ba? O ka ba? Walang kakabaw sa akong mga nakaraan eh. Ito yung buhay ko dati. Ito maniwala ka. Ako surrender na kay hatod na ko sa bahay, uli na kong tatay. Ano dinod ka nga. Surrender na ka ha. Dati akong ano, ganyan no? Ganyan. Nindot kayo sa awa guys. Oh. Tiyo, pasalamat ka. Salamat pa ingnan tag. Surrender na. Na mamurag kulduroy. Kanarang nindot Nindot mo taw ko. pa murag kulduroy pa. Nga pulo. Sami man. Mamurag mo kay Power Ranger na mag yung sumura ni Papa! Alam mo be. Yan kita ka man be. Ayaw ko nang pabayaan na yung magkuko mo mga pati. Gusto ko maganda kasi tulad mo maganda. Ibilbil. Ganda. Awa kayo to. Teng! Tadadeng! Yo, di ba ninduta na bi? Eh, ni ko na. Ni ko biyo sa gilid ko na ikaw na kana pula. Awa, nindot kayo sa. Da, granted do ako Ay, ganahin. grantod, pwede naman ko na. May makita mo naman nagiring magiging sa Nipis ra. Ato po na niyo kay nipiso. Mo ni ko. Sikan kuting pang. Ay pogon ta nato aron nindot. Mga laba ko karon guys kay Sabado man. Mga pa kalay. Ay, mga kami, mga kami. Humingi ko dagat pa yun mo. Inagsikan coating nimo taro nga narong din na maggrunted. Yes, ma'am. Nakabayad din eh. Na. Order og Jollibee din 200 ra nga laga. Bay, tabay. Nalangoy ka. Buko mo. Wa pa man kari pa man. Kiri sa atong paugon sa nato. Hindi nako. Lain na pud nga kulod na. Malibot sa dagat na. Nanili ko di mo kayo. Ah, kay tagaan pa ko 500 di mo dagat. Kay. Ah, initang eh. Bugani magbabugnaw dagat. Ah, ang dagat makamaligo na ay bugnaw kayo ato sa dagat. Nanay green dare. Lain na pud. Wala na may lain Kato color. blue. Oh. Kanang blue. Kanang blue ba na? Order ko ng Jollibee. Pitali na grade lead niyang kamot. Okay, order ng Jollibee. Kay taas mga gi-score sa exam gi, order og Jollibee. Ato mo ni Papa's kuanar, mga mo ang premyo ni Papa nimo, Jollibee. Order ra, di man ta pwede mo ngadto dito kay di man ko pabahirin ni Papa, itatagtag daw. Ba, moro ba sila bayad og order? Mahal na. Ay di ngadto mo ni Papa dito, dyan take out ra. Eh wala, murag wala delivery ang Jollibee sardo eh. Wala. Wala. Take out ra naman. Hindi tapos. Pit na lang pizza sa lungsod ba? Kapag gatugli, mura man gyapon kauna. Gusto ko man gyapon. Sa kuno. Ito na ulit.
Iyo kukul mo. Pizza o kuan. Ay, hapit naman ni mo pas, be. Klaro kay, be. Pizza o kanang Yung kuan bukol-bukol na siya, be. hamburger. Be, hapit French na ni fries, mo pas. magawa may french fries Ay dana. kana kita na li magluto pit na to sa kakilo daghan pa. Ito na lang tarongon. Nindot mo rin yung color, dahil kita ko sa artista na. Isa artista. Si... Ano ba ito, eh? Nindot. Nito lapit. Parehas oh. Hindi man may ilan dito. Kara, ang punin mo rin lain, huwag magkikaila yung manicure. Pila na color. Hindi naabak mo. Kuya kay trip nung guys ha. Kay manglaba man. Magpaway sa... Mulaba ka ay hindi man din sa kanila ba din. Baway rin na siya ni ka player. Ay, labati ya boy kay dublihan nimo kay mawala mo. Hindi nga makagpaghan mo, dyan mo nga dublihan mo nimo naman ang ibaga. Nga Wala dublihan, sa akin ang pagbaga. tantangan pa na. Muray manicure ni guys na magbuot sa giya ha. Ikaw na yung magbuot, ako na may magkulor dani, ikaw magadyan nagpalig-alig. Tupita pa na. Siyempre ako may kon. Tupita ba yung Hindi na violet wala. Green. red lid lagi. Green na lang. Nawanindot kayo sa? Pilit, may gustong gibuhat ba? Aba, tawa guys. Kasi pamanicure dia, pedicure. Ipay sideline na nimo pa manuroy ka pa magdadaka atong murag kuan ba? Murag malitang gamay ni sulod mga cutics. Then mga kuan mo put service ba si tawag na? Mga pedicure, medicure. Dadaka atong kuan ba si tawag ato oy? At chikis. Oh, minga na. Amisa na pa dyan na. Diha eh. Di lahit. Kuan be, hapit na mo pa sa imong mga gamit be. Dugay na guni, 2021 pa ni. May Hapit pa na mo magsuroy ka padagana siguro. Ay dili po doy. Si Papa may mahalin imbis yung manicure. Grabe naman, mahalin. Puro pangat. Kung mahalin man, minute ka. Manicure, manicure yung mong toyo, din mahalin ka. Nung sa... Nangay ka na sa di na nga ang regalo nimo. Anong ganinganing color man ni mo ang napilian? Ngayon mo ko guys kay Madi. Pambabae kay color pa. Sakto din nag-ice cream, may tag-init ba yun? Ay, ice cream na lang. Nandiyan sa unahan raw, dinagita mong tuglayo. Tawag ito dito. Adin lang akong Jollibee. Ano lang? Awa, nindot na kayo sa... Pwede na si Papa may mong makiurinista. Sana makiurinista. Sana. Ang tingalan? Makinerista. Makiurinista. Sana. Hindi, kanang manicurista. Ang gani. Ulog. Ang sa itong anggil ito. Makinerista. Makinerista. Manicurista. Sana. Ginoo ko, ginoo tabangi. Ikaw na kang bulol na imuhang mama. Mon. Kanang ibang imuhang ikaduhang kuwan. Adyo na garang-garang. Di na ay color nga yung anak. Murag ka nagpadung na siya. Kupas na. Mugahi pa Oh. mo bantok. Oh, di ba? Oh. Mali Nindot, ka mo to kuwan guys. Senyorita. munay ka mo sa way trabaho pa karon. O ni sa trabaho guys atong pagandahan. Kay nagtrabaho na siya, kabulingit ni siya. Si panunguho na po tadani. Di ba? Dapat sideline na nimo pa ka na. Napaw, napahaw. Magbakli-bakli siya diri ba magdaton tupperware nga puno ba nga manicure then magkuhan kasi pa manicure. Oh, kasi yung pamanicure niya, nakita niyo ang agi nako. Oh. Maghan. Di ba? Dari ras tumoy. Isa. Oh. Di ba? Galing sa. Be, pakita ko na be. Pas lapas man na oy ginsam na ninyo. Praktisa na ni Dani nga ang kamot. Biski ako rin magtrabaho Dani. Diyan nagpaalig-alig. Ikaw dyan magtangtang Dani. Limbarok, limbarok, silita. Init pa man guys, ari sa to sa sulod sa balay, magkwento sa tao, magkwentong-kwento ba, magkwentong barbero. Mana? Nga nanta, dapat pinasinaw. Oh, pinasinaw bito na. Ayaw panghambog pinasinaw, kag imong manicure, hapit na mga entonces. Kuha na, expiration na. Ano lagi ako lagi magkulor-kulor. Ayaw pag hinambog, kaya ako magcolor, magaling pa ko nimo. Ano na? Ana man ang mag-manicure, ano?
Kalaina. Mundi mo si Venus mama. Mura kang buo. Siyempre, ayaw mo magunit o kano. Hindi pa, pumuhuman. Nipis pa. Basta kaya wala ko ganahi dani. Kaning isa, ang laina. Laina ka ada. Kalaina ka. Tanga ba? Ayaw na. Wala ko ganahi dani. Misagan sa anong tanawa guys. Oh. Bati lagi imong Sitso dahil na ka ba naman. ay kog basula bikit imong manicure hapit na may Tangtanga spire. lagi alid Ay, lang natangtanga Di, lagi. Di ko. Kaya ang laina. Medyo ko may mutang gani. Boy, kamurangan mo gito. Ang pagtangtang. Walay pang tangtang. Nasitun. Asa kani? Di na. Kani. Para magasitun gi. Pangango, wala na. Dali atang tanga gapas matangtang pa ni kay basa pa. Ay, dali. Kukuran. Tanga. Gusto so? Sana. Hindi lagi ni matangtang. Mo ni ang giingan nimo. Di ni mo trabahoon. Ug ako nagtrabaho dani nahuman na. Paligaligon man ka. Ako raman ang timo kulor dani mo manggi. Kita wala. Ini tahu kita kasi kayo. Nanti na color. Tira ulo butik. Ali din na lang nagingaring kulor o ganahan pa ko dari. Asa? Kari. Ulo taw mo na. Ay di ag imong ipuli dari is green kari. Pwede ko kuhan pa ba? Ang terat pa. Nabuha ko kung ang terat pa. Tamalita na. Kato, parehas na akong sawin ba? Asa tamalita ni? Aray ko pa jo po. Kuha na kay arang sakita. Unsa ni mana ni grado ma? Na. Kani din, kadi. Na pa ni grado. Asa na color? Kana kay murag wa na nga. Asa imo tandre? Di kana di unsa mo din na. Dai man na. Basa pa. Di na. Inahan ni Boy, kalipong lagi ni. Nanay grado. Kalipong lagi ni. La gara-gara gya magkagrado ra pa na. Oh kana kay wa na kulor. Di na.